Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! Birthday nga mag-abot sa imo kinabuhi. Isang tuon nga dahon nga problema nag-aton pero ara pa lang gihapon gitagaan ka ng Ginoo nga malawi ko ang kinabuhi kay sumpunan pa gid niya ang imo kinabuhi aron nga maglawig ang imo kinabuhi. So dako kay pasalamat namon sa Ginoo nga naka-abot ka karon nga sa imong birthday. Pero damo pa gid nga birthday ang amon ginhangyo nga para sa imo. Bukod man sa imo bana ni nga si David Horan. Grabe. Madami gid nga salamat diri sa amon. Bisan tuod sa mga materials nga ginahatag nimo sa amon, ginasuporta, damo gid nga salamat. Mga siling ako kundi madamo gid nga salamat. Many more birthdays to come. Sa imo ni. Kag happy birthday. Yay! Si Mama na pod. Sige, Mang. Ikaw, Mang. Mayang hapon. Good morning. Hello, Nene. Pasalamatan na mo ang Diyos ay kanunay nagsunod ang pagkamaayo mo sa imong kinabuhi kay ang Diyos di yun magpasagad. Diin ang tanan nag-provide sa imong gikinahanglan, sa labi na sa imong kinabuhi. Nga din siya nag-stop na sa kanunay. Itagan kag maayong lawas o salamat kaayo sa mga tanan nga mga butang iyaman sa Ginoo apan ikaw lang ni ang among ay suon nga nagatan-aw sa tanan namong gikinahanglan naga-provide wala nimo pasagde o gigamit gyud ka sa Ginoo bisan pa sa imong husband Brad Dave. Praise God. Thank you for loving kindness, especially my sister and brother. So, thank you so much. Nga diin, ikaw gayud, naghatag o kaayuhan, labaw na sa tungbuhi nga Diyos. Kanunay kang natagaan og maayong panglawas. Praise God. So, salamat kayo. Bisan pa sa kanunay, among gipasalamatan ang imong mga gipanghatag diri. Labi na karon among gipasalamatan ang grasya nga gihatag karon gikan sa Ginoo. Og ani-ani ang imong mga nephew may mga pagumangkon na ay mong mga igagaw na ako diri, ba? Pagumangkon. So, thank you so much. Thank you. God bless. sige, sunod. Sa Auntie Balileng. Salamat sa imo pag support sa akon sa pagdialysis te. Salamat kaayo kay sa imo sa dako balay ang mga abi niya pati dugan mig balay ni taga-isa sa amon pero abi mo te kung wala ka. Salamat din sa imo te kung wala ka. Sa ako na ako kung wala. Yung bayad sa mga kwante sa ospital. Salamat sa iyo kung nakaghatag sa imo namatay na wala kasi sa gasto sa ako pag-support te. Labi na sa tanang ihatag mo sa amon dugan mo kami balay. Dito sa imo grasya gihatag nga malawi pag kinabuhi mo. Unta ginampo sa kanto sa sigbahan gamitanan si Sister Ju ang ginampo kani si brother Pastor Julie gaampo mi para sa imo te bisan sa imo mo sa TVB ginampo taga Domingo gamit te. Salamat di kayo sa imo nga gihatag sa imo pagbiyahe na akon nga gaampo gipud ko nga unta nga maayo ang among pagbiyahe ni sa akong nimumot kay motor na mi gaampo pud ko simbante mingon ka sa ako permit ko nga gabiyahe gaampo gid ko tay bisan dili ka mag-ingon sa ako kay gasimba pud ko kay siyempre gaampo ko kay gabiyahe pud mi. Salamat sa imong ginasupport sa ako te. Happy birthday. I love you. Yeah. Sangko Junior. Among Indiano nga brother. Happy birthday de. Naama itong mga isuta na, no? Ay, siyempre. Happy birthday celebration of the food. Thank you, salamat sa inyong support. Hey! Yeah!
Food lang. Celebrity mo. Sige. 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 Isa lang tago. Isa lang kagwan, oy. So much God. This is the day that the Lord has made. Because God tungod sa ayaw mo sa among kinabuhi. I-bless mo kami sa matag usa. Sa among kinabuhi ng Las Cunha family, Horan family, Praise God, Leonor family, Gardosi family, Tabrubias family. Lord, thank you so much nga di namahan, ikaw nagapanalangin ka namo o Dios makag-usabo sa amahan, among gipray kini karon kahaponon, ani o Dios ang buok namong kinabuhi among gihadat kani sa among igsoon nga kanilang sa ulo sa iyang kanilang katawan. Kasing 51 ang iyang panuigon gikan sa pagkatao sa iyang pagkabata ikaw nag-save, ikaw nagsaknay, gitagaan mo sa maayong panglawas hangtod karon na abot siya 59 nga diin ang kalipay nga iyang batunan o Dios nga diin bisan unsang mga pagsulay, mga trials, struggle naka-kuan siya, naka-recover o naka-overcome dad sa mga pagsulay nga naabot kaniya. Thank you so much God bisan pa Ginoo kaning iyang mga anak Lord, panalangin sila sa iyang bana nga din supporter kaayo Lord sa ilang pamilya o God, daghan kaayong salamat padayoni Ginoo hangtod sa kangturan ng panalangin Ginoo nga ibuhos buo ang langit, abli ang langit, open the door of the heaven o God aron o Dios nga mahimo siya Ginoo nga instrumental sa pagtabang sa mga katawan nga nagkinahanglan diha kanimo o Dios. Lord, salamat. Bless ang kinabuhi bisan pa Ginoo sa among tambuanan karon, among ginatubang nga lamisa. Ginoo, gapasalamat kami dako kanimo o Dios tungod sa kaayo nimo kay ikaw ang tinubdan sa tanang butang, labi na ang grasya nga gikan kanimo. Pagkaon o Lord nga makaon kami karon sa matag usa kanamo, ihatag kanamo ang kabulusgon, ihatag kapis kay kabastog kadagsik sa among panglawas. Lord, ibalik kining pilo-pilo nga panalangin, 100 foods, 1,000 foods, million foods sa akong igsoon, Horan family God. Dalaygon ka sa walay katapusan, among gipray kanimo Dios nga daghang pang katuigan ang moabot sa kinabuhi sa akong igsoon. Mary Jane Horan, bless ang kinabuhi niya nga walay kapulian katalagman sa iyang kinabuhi. Lord, ikaw maga-provide sa tanan among gikinahanglan, kining tanan among gisalig kanimo, ang tanan magaingon. Amen. Happy birthday! Dali mo po natin pa natin kita man nag-love nila. Mana lang ba?